Nasi nating kainit sa panahon sa Sugbo, mugna sa greenhouse effect. Samtang wala may direktang epekto ang bagyong Karding sa Kabisayan, apan pakusgo niini ang hanging habagat sugod ugmang adlaw. Ani ang report. Nakalabay mga adlaw, mabantayan ang dagkong mga cloud formation dinhi sa Sugbo apan alingiing ang temperatura. Matud sa Pag-asa, ang nasinati sa Sugbo usa ka greenhouse effect. Gani sa data sa Pag-asa Visayas, anaa sa 39 degrees Celsius hangtod sa 40 degrees Celsius ang nasinating temperatura sukad niadtong Lunes. Ang hinungaw sa yuta ula kalahos para ma-evaporate pataas kay dunay cloud nga ni bangga niya gibalik og padala ang init nga hinungaw padung sa yuta. Sa Pikas Bahin, padayong naglihok sa amihanang kasadpan ang bagyong Karding matod sa Pag-asa ug gilauman kining mutugpa sa Luzon area karong Domingo. Apan wa kini direktang epekto sa Kabisayan. So based siya movement nga westward, expected siya mo landfall sa northern part of Luzon by Sunday. So with respect to the northern Luzon and Visayas, layo kayo na mga 800 kilometers. And nakita nato sa mga forecast model nga ang iyang diameter mabot lang og mga 400 kilometers. Hinuon mas pakusgo niini ang hanging habagat nga makamugna og mga pag-uwan-uwan karong weekend. Gilaumang mugawa sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Karding karong Martes. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.